Hello everyone! I know it sounds crazy pero kahibaw ba mo nga ang subtraction of integers parihas ra sad sa magtan-aw ka og NBA. Parihas ra sa magtan-aw kag basketball. Di ba kung magtan-aw ta og basketball, tan-aw nato kung pila ang mga scores, kinsay mas labaw, pila ang iyang labaw. So mao ra sad ang subtraction of integers. Ang ato lang tan-awon this time is ang kadaghanon sa positive ug ang kadaghanon sa negative. And then kung kinsa to'y mas daghan, mao to siya modaog. And then kung pila to ang labaw, mao to ang mahimong answer. So aron mahibaw-an ninyo kung unsa ako sabot, ato ansira ng mga example nga nasa board. Unang example, 10 minus 12. So unsaon man ni nato? Ato laging tigamnan nga kanang minus mahimo ng sign sa atong ikaduha nga number. So ato ni tan-awon as negative 12. Mura ra tag nag-compare og negative 12 ug positive 10. And then tan-aw na to kung kinsay mas daghan. So obviously, mas daghan ang negative 12 kaysa sa positive 10. And then pila may labaw? It's negative 2. So negative 2 ang atong answer. Kung ana ra ka sayon. Tan-awa ang sunod na example. 7 minus 9. So mura ra tag nag-compare og negative 9 ug positive 7. So again, mas daghan ang negative 9. Labaw siya og duha ka negative. So ang answer is negative 2. Ang atong next na example is 13 minus 3. Or, ang positive 13, i-compare na to sa negative 3. Kaya again, kanang minus, mahimo ng sign sa atong ikaduha nga number. Mora na atong buhaton. And then, ang 13 nga positive, mas daghan kaysa sa negative 3, kunya ang iyang labaw is 10. Mas daghan ang positive og 10 kaysa sa negative 3. Kining sunod na example, negative 5 minus 1. So unsaon man ni ron nga pulos man sila negative. Kay ang usa nato ka number is negative 1, ang usa is negative 5. So ang mahitabo ra ani, since walay positive, managhan ra ang negative, madugang ra ang negative 5 ug ang negative 1. Mahimo ra siyang negative 6. So ang answer is negative 6. Kay wala may positive, wala man siya ika-compare. The same with our next example, negative 2 minus 3. Or, ang negative 3 o ang negative 2 ato i-compare. Now, since pulo sila negative, managhan ra, madugang ra sila. Maipon sila, mahimong negative 5. O, ingon ana ra. How about 0 minus 4? So again, kanang minus, mahimo ng sign sa second number, mahimo ng negative 4 and then 0. O di, mura ra way score ang kontra. Or, negative 4. Mauna ang answer. Now, ang atong next na example, actually, ang 8 minus 8 is sayon ra jud na kay mga natural numbers ra man na. Kay bawon ta 8 minus 8 is equal to 0. Pero kung gamiton to nato atong method, ang negative 8 i-compare nato sa positive 8, walay mas labaw. Sa ato pa parehas ra sila kadaghanon. So ang answer is 0. So nakita ninyo, bisan og mugamit ta sa method nga atong gigamit karon or mugamit ta sa natural na method, the same ra jud sila og answer. Now, negative 5 minus 5. In this case, negative 5 ug negative 5 ang atong gi-compare. So again, parehas ra dinhi, parehas man silang negative, so matigom ra sila, mahimo ra silang negative 10. So ingon ana ra, dili na ta kinahanglan mag-memorize og daghan nga mga rules. Kay usahay og mag-memorize tag rules, makalimot ta sa unsa to ang rule, kalimot tag unsa ato buhaton. Pero ang atong method sayon ra jud kaayo. Tanawa ang atong next na example. 13 minus 0. So, ang 13 gi-compare nato sa nothing. So, mas daghan ang 13, daghan ang positive. Ato pa, 13 maoy answer. Remember nga kanang negative diha mangadto na sa 0. So ato pa mura na tag nag-compare og 13 and then walay negative. And then kini negative 7 minus 0. So negative 7 lang naa, ang positive wala. So ang answer is negative 7. How about this? 0 minus 10. Mura na tag nag-compare og negative 10 versus nothing. So obviously, daog ang negative 10. Oh, di ba? Simple ano? But wait. Kung atong nabantayan, ang atong gipang minus is pulos lang positive. So basin mangutana mo, sir, what if mag-minus ta og negative? What if mo na ta 10
minus negative 12. Unsaon man na nato? Now, tan-awan ninyo ang sunod nato nga mga example kay ang atong sunod nga mga examples, ang atong gi-minus is negative na. Tan-awan ninyo. So karon, ang atong next nga set sa examples, ang atong gipang minus is mga negative na. Pareha ani, 3 minus negative 4. Now, kung makakita tag ingon ani nga naay minus o naay negative magtapad, ang ato rang buhaton ilisdan na nato og positive. Kay in integers, kung ang duha ka negative nga sign magtapad, mahimo ng positive. So ang una natong buhaton, ilisdan ni nato ang duha ka negative, ilisdan nato usa ka positive. So ingon ani ang mahitabo. Gikan sa 3 minus negative 4, mahimo na siyang 3 plus 4. Kay again, ang duha ka minus or ang duha ka negative kung magtapad, mahimo na siyang positive. Tigam ni na kay magamit na nato sa sunod na mga lessons. So sa karon, maulang una na atong tigamnan nga ang duha ka negative kung magtapad mahimong positive. So kopyahon ra nato ang tanan numbers, but this time ang duha ka negative ilisdan na nato og plus. So mahimo nang 3 plus 4. Now again, i-compare nato ang duha ka numbers. Now since pulo sila positive, so managhan ra ang positive, mahimo rang positive 7. So ang 3 minus negative 4 is just equal to 7. Sige, ato na yan sira ang mga next na mga examples kay basi naglibog pa mo. Now, 10 minus negative 2. Nagtapad gihapon ang duha ka negative. Ilisdan na sada nato siya positive. So mahimo na ng 10 plus 2. Pila may 10 plus 2? That's simple. That's 12. Mga natural numbers lang, di ba? How about this? Negative 6 minus negative 3. Now again, ang kana lang duha ka negative, maura na mahimong positive. Okay? So kini, ang negative 6, kopyahon na nato. Ang kini lang duha ka negative nga nagtapad, maura na ma-change into positive. And then, mahimong 3. Now, negative 6 plus 3. We know nga mas daghan ang negative 6 kaysa sa positive 3, unya ang iyang labaw is negative 3. Sa ato pa, negative 3 ang answer sa negative 6 minus negative 3. Parihas ra ni sila og kini. Okay? Next, negative 5 minus negative 7. So mahimong negative 5 plus 7. So kinsa may mas daghan? Mas daghan og duha ka positive. 0 minus negative 12. Mahimong 0 plus 12. What is 0 plus 12? That is equal to 12. Now, ang last na tong example, testingin daw ninyong answer. What is 0 minus negative 9? Pwede ninyo i-pause ang atong video para naamoy extra na time. Pero kung ang answer ninyo is positive 9 or 9, you are correct. So, sayon ra, di ba? Mura ka og nag-compare og mga scores. But instead of basketball teams, ang atong gi-compare is ang positive ug ang negative. Basta ato lang tigamnan gyud nga kung magtapad ang duha ka negative, mahimo ra ng plus. So ang 10 minus negative 2 mahimong 10 plus 2. Kini mahimong negative 6 plus 3, negative 5 plus 7. So ingon ana ra ang pag-subtract og integers.